Kumusta mga higala? Aduna ba kamoy gikalibugan o mga pangutana mahitungod sa Biblia? Ato ka ng pagahisgutan o pagatukion dinhi lamang sa atong programa Pangutana ang Biblia. Welcome sa atong ikatulo nga episode. Ang pangutana: nganong gibuhat sa Dios si Lucifer nga nahimo raman siyang dautan? Atong hinumduman nga ang Dios naghimo sa tanang binuhat nga adunay kagawasan sa pagpili. Lakip na ni ana ang mga anghel sa langit. So atong pagasusihon ang nahitabo didto sa langit ug ato ila-ilahon ang usa ka binuhat uli na lang nga ginganlan og Lucifer. Ezekiel kapitulo 28 mga bersikulo 12 paingon sa 13. 12, anak sa tawo, magbako ka tungod sa hari sa Tero. Now ang hari sa Tero, ang gisgutan dinhi, dili gayud ang literal nga hari, kundili ang tawo o ang persona nga nagpaluyo kaniya nga mao si Lucifer o si Satanas. Padayon ko, ug umingon ka kaniya, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Ikaw nagapatik sa katibuukan, puno sa kinaadman ug hingpit sa katahom. So unsa kuno si Lucifer? Siya di ay puno sa kinaadman, unya hingpit pagyud sa katahom. Bersikulo 13, ikaw didto sa Eden. So imposible nga ang hari sa Tero dito sa Eden, apan kinsa gali ini ang gitumbok ni ani, mao si Lucifer o si Satanas. Ikaw didto sa Eden, ang tanaman sa Dios. Tanang mga mahal nga bato maoy imong tabon, ang sardio, ang topasyo ug ang diamante, ang berelo, ang onyx ug ang jaspe, ang zafiro ug ang esmeralda, ug ang karbonklo ug ang bulawan, ang binuhatan sa imong tambol ug sa imong mga flauta diha kanimo, sa adlaw sa pag-umol kanimo sila naandam na. Unsa kuno? Mahal ang mga bato nga iyang tabon ug gani siya maayo mo patugtog og mga instrumento sama sa tambol og flauta. Siya pangulo sa mga mang-aawit didto sa langit. Para ato paging mas masabtan atong paghisgutan sa makadiyot ang sanktuaryo. Ang sanktuaryo nga gihimo sa panahon ni Moses o sa lamang kalandong sa sanktuaryo didto sa langit. Didto sa pinakabalaan nga dapit makita ang arka sa pakigsaad kung asa nabutang o naa din na sa sulod ang balaang napulo kasugo sa Dios. Ibabaw ni ana ang mercy seat aduna dinhay duha ka anghel nga nagatabon. Padayon ta. Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 14. Ikaw mao ang dinihog nga kerubin nga nagatabon, ug ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsaka ka naog sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Ha? Unsa si Lucifer? Siya usa ka dinihog nga kerubin. Siya usa sa nagatabon dinha sa balaan nga sugo sa Dios aduna dinha sa arka sa pakigsaad. Unya unsa pagyud? Naa siya sa balaan nga bukid sa Dios. Ezekiel 28:15. Ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. So ang Dios naghimo kaniya nga hingpit. Gihimo day siya nga perfect. Gani unsa gani ang iyang mga tabon, mga mahal nga mga bato. Hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Apan niabot ang panahon nga ang dili pagkamatarong nakit-an diha kaniya tungod kana sa kagawasan sa pagpili. Padayon ta. Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 17. Ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta. Gipapahamutang ko ikaw sa tubangan sa mga hari aron sila makasud-ong kanimo. Isaiah kapitulo 14 bersikulo 12. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit, o kabugason anak sa kabuntagon. Naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod.
So nahulog si Lucifer o gihulog siya dinhi sa yuta. Uban ang aduna siya mga kauban nga mga manulunda. 1/3 sa mga manulunda iyahang kauban sa rebellion. Isaias 14 versikulo 13. Og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing, ako mo kayab ngadto sa langit. Ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. Padayon ta? Isaias, Kapitulo 14, versikulo 14. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kaugalingon mahasama sa hataas uyamo. Si Lucifer, asa guys siya, diha siya sa mabalaang bukid sa Dios, siya o sa kakirubin nga nagatabon, siya adunay kaalam ang iyang tabon mga mahal nga mga bato, siya naa kaniya ang higayon nga iyang mailhan ang Dios apan niabot ang pagkamaibgon sa iyahang huna-huna og kasing-kasing og kana mo'y nagdumala kaniya og nisulod ang pagkadautan diha kaniya nga gusto siya mahisama sa Dios og gani naay nahitabo nga gubat didto sa langit. So, pangutana, gihimo ba sa Dios ang yawa? Tubag, wala. Ang Dios wala naghimo ni Lucifer nga mahimo siyang Satanas. Apan iyang gihimo si Lucifer nga hingpit. Apan tungod gayod sa kagawasan sa pagpili, niabot ang panahon nga ang dili pagkamatarong maoy nagdumala kaniya. So atong balikan si Lucifer unsa gani siya usa siya sa kerubin nga nagatabon sa arka sa pakigsaad nga anaa dinha ang balaang napulo ka sugo sa Dios. Siya nakasala sa mismong sugo nga siya unta ang magprotektar. Ato hinumduman sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 10, kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya og usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. So kung ikaw makalapas og isa, sama ra nga nalapas nimo ang tanan. Sa dihang gipangandoy niya og gusto siya og nilihok nihimo siya og laka nga mahimo siyang usa ka Dios nga mahasama sa Dios, siya nakasala sa unang sugo nga nag-ingon, dili ka magbaton og laing Dios, gawas ka nako. Gani gipahinumduman ang matag usa kita nga mga tawo usab. Si Joshua nag-ingon 24 versikulo 15, ug kung daw-dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehovah, magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron, kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan didto sa unahan sa suba, kung ang mga Dios ba sa mga Amorihanon, kung kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako og sa akong balay kami mag-aalagad kang Jehovah. So kita adunay freedom or katungod nga magpili. Aduna kitay kagawasan sa pagpili. Muna kita ginapahinumduman. Galatians versikulo 13 sa kapitulo 5, kay kamo mga igsuon gipanagtawag ngadto sa kagawasan. Maulamang nga dili ninyo pagamiton ang inyong kagawasan ingon nga pasangil sa pagtagbaw sa lawas, kundili nga pinaagi sa gugma nga mag-inalagaray kamo ang usa og usa. Og sa dihang gipataas ni Lucifer yung kagalingon gusto siya may sama sa Dios, adunay nahitabo nga gubat dito sa langit. Makita ka na sa Pinadaya Kapitulo 12 versikulo 7. Og dihay usa ka gubat sa langit. Si Miguel ug ang iyang mga manulunda miasdang sa pagpakigubat sa dragon. Og nakapakigubat usab ang dragon ug ang iyang mga manulunda. Pila kay ito? Ka mga manulunda ang niuban ka Lucifer sa iyang rebellion, 1/3 sa mga anghel sa langit. Pinadaya Kapitulo 12 versikulo 8, og sila wala makadaog og walay hingkit-an nga dapit alang kanila sa langit. Og gitambog sila dinhi. So nganong wala gipatay sa Dios si Lucifer ni adtong tungora? Kung gipatay sa Dios si Lucifer ni adtong tungora,
ang tibuok universo lakip ng mga anghel sa langit magaalagad o magasunod sa Dios pinaagi sa kahadlok ug dili pinaagi sa gugma. So kung gipatay sa Dios si Lucifer uban sa iyahang mga manulunda nga kauban sa rebelyon, aduna untay daghang mga pangutana nga nagpabilin sa mga nahuna sa mga anghel o sa ana sa tibuok universo. Mga pangutana sama sa ang Dios patas ba? Maayo ba siya? Ug siya ba gugma? Masunod ba jud ang iyang mga balaod? Makahatag ba og tinuod nga kalipay ang pag-alagad kaniya? Kani nga mga pangutana gipangutana usab ni Lucifer sa panahon sa iyang rebelyon. Apan wala siya gipatay sa Dios kay gusto sa Dios makita sa mga anghel o sa tibuok universo unsa ang sangputanan sa sala. Ug gani atong nakita karon nga ang sangputanan sa sala dili siya maayo unya ang bayad sa sala mao gayud ang kamatayon. O nakabalo sa Jesus tungod sa iyahang makalilisa nga kinaadman nga maabot gyud ang panahon nga iyang iula iyang kaugalingon nga dugo alang sa pagluwas sa tawo. So, nakita nato ug nakita sa tibok universo nga ang Dios gugma. Mga higala, hinaon na tubag ang inyong mga pangutana hangtod sa sunod nga mga higay. Dinhi lamang sa pangutana ang Biblia.